Ka-adventure ang back my channel Renato Kilato nag-adventure karon ka-adventure soroy ko karon og buwad naglako kog tuyo ka-adventure karon ka-adventure 4 PM in the afternoon ka-adventure karon ay ko kay nakakuan ka ng singan ng mingaw pa ka-adventure wa pa kayo palit ka-adventure nya nakakuan dari ka-adventure standby ko ka-adventure kay nangita ko ka ng mga customer sa akong buwad ka-adventure nya nakita po ko ka ng bayabas ka-adventure dari sa bukid makita lang kang na mga bayabasan sila may makakaon yun ka-adventure mo ni akong panginabuhian diri sa Bohol ka-adventure daking ko og buwad sorry buwad ka-adventure mayabas sa ka-adventure kay gutom pa ang ito dari kakanan ka-adventure kay diri sa bukid magkugil lang kag mga biyabas kay kini ka-adventure silbi libre man ni ka-adventure nakita kay mga biyabas sa ibabaw. What's up ka-adventure? Amang ito tagbiyabas ka-adventure. Kay gutom-gutom pa ka-adventure. Ubos. What's up ka-adventure? Nakakuha kong bayabas nasa duol na sa ibabaw sa kaunon pa ka-adventure. What's up ka-adventure? Mga untag bayabas ka-adventure ako karon din ang panginabuhian ka-adventure nag-soroy ko buwad na amigaw magpalit ka-adventure matong kita po kupunuan sa bayabas maninganing kagabi ka lang singanang panginabuhian sa mga bulanon part po niya ka-adventure kini akong negosyo nga buwad everyday ko magdaking ka-adventure na part ko sa ka-adventure nga madautan ko niya muna siya makahunong sa akong pagpaninda og buwad o kanang madautan ka-adventure. Magkaroon adlaw digitan po ko sa lungsod sa ubay nag sorry ko buwad niya mingaw karon ka-adventure kay diri sa Bohol og Mayo dagan og pista manang mingaw ka-adventure kita mo punuan sa bayabas ang ka-adventure magmukbang na tani ka-adventure og bayabas. Sa makadwi kita tagnay tayo dako nga bayabas ayo. Ka-adventure to makita ka-adventure. Maya ka-adventure kay diri sa bukid libre ra ang pagkaon diri magkugil lang kag kuha ingani biyabas. Ka-adventure kakala po kog duha ka bayabas. Ka-adventure nga unta ka-adventure. Wala, kaya hinog. Ito ay dako-dako sa ibabaw. Ngayon ang panginabuhian sa mga wala ng ka-adventure. Kaya ang panginabuhi, magdaking ko og buwad. Sa kaadaw ko magdaki og buwad niya. Makagi ko nga ng mga bayabas. Ang layo og tindahan, gutom kayo ka-adventure nga magdaking tagbuwad.
kuan na lang part ni sa adventure sa kuan na lang pagpanikamot ka adventure sa mga bulano ka adventure. Nga man siya kung panginabuyan pag adventure kining pagdaking og buwad ka adventure. What's up ka-adventure? Ako karon sa Bayabasan ka-adventure. Ako sa Barangay Lumangog diri sa lungsod sa Ubay. Gikan ko nagdaking buwad na nakapit ko Bayabas. Na mayabas ko ka-adventure kay gutom nga ning magbiyahe tagikan. Ano ka Bayabas kay puno po siya resistensya ni Bayabas. Andiyan ang kabayabasan dari Calvin, makita na to. Ayo kan adventure mga tagbayabas ka adventure. Libre ran kay kini siya turok na po ni gidasang gam. Nya motorok na siya mamunga anong kinabuhi ka adventure nga hindi ko magdaki buwan nagutomon ko kita og Bayabas man mapoy tagyan kay wapoy bahay diri ka adventure to makita pulon siya kabayabasan man kini Bayabas sa adventure libre ra ni magkugi lang kag panguha nga man jud ka adventure. What's up ka-adventure? Nako sa Barangay Lumangog, lungsod sa Ubay. Nihapit ko dari Bayabas ka-adventure kay nang gutom-gutom nga ning biyahe tagikag biyahe ko buwad nya. Buto ka lang mapatay pa ni udto ka-adventure kay alayo pug restaurant diri man na may Bayabasan. Libre man po ni kay tinanong po ni mga langgam. Unya kinaiyahan po ni ka-adventure hinatag po ni sa Ginoo nga kinayahan ka-adventure ng Bayabas. Kita ang daghan nga bungang Bayabas ta sa ibabaw nya mangita tag pamagi ka adventure nga makasakata ka adventure. What's up ka-adventure? Musaka ta sa ka-adventure. Nya kani libre na man ni ka-adventure. Ka-adventure so kita. Okay, what's up ka-adventure? Natatakaron sa ibabaw sa Bayabasan ka-adventure. Ang mga tag-Bayabas. Na ko ka-adventure, gisunang sa bag. Kay nasa ibabaw ang dagko ka-adventure. Yeah. At kung pungawa ni ka-adventure kay atong kanon ka-adventure ni Bayabas. Kaya may dagko ka-adventure ito makita ka-adventure.
daghan po kayong suom ka adventure. Kining biyabasa daghang mga suom kanang amigas nga itom. Kanang suom, gitawag suom ka adventure. Siguro mga maakling ka suom. Ka adventure na natay biyabasa ko ka adventure. Suot sa bag. What's up ka adventure? Nakakaroon diri sa Barangay Lumangog. Nanghakog ka lang biyabas so nya ika po ko nagdaki og buwan nya mingaw pa ka adventure. Yon dalikat na lang ko pang biyabas ka adventure. Kay sayang po doon daghang bunga sa ibabaw. Ayan zoom. Pampis ka adventure ang bayabas dire. Kasi anong Bisaya mga bayabas. Pampis din sa adventure. What's up ka adventure? Nakuron sa ibabaw sa bayabasan. Nabayabas ka rin di ko kanag biyahe og buwan. Daghang suom ka adventure. Dira mo kay adventure. Ako kailang ka og panguha og bayabas, magkaon dili ka adventure, ano? What's up ka adventure? Nakuron sa ibabaw sa bayabasan. Ang kalo dyan, mga ato ta sa laing puno. Ang kalo dyan, ang bagay ta medyo. Ano tayo nakuha ka-adventure, giganta sa ibabaw sa bayabasan. Ano po tayo nakuha. Mga adventure na nakuha ng bayabas. Laing natas laing kabayabasan ka adventure kasi napat tayo makita nga bayabas nga nara sa duol. Ito sa bags ka adventure.
Makita ka adventure na idako dali nga bayabas. Nara sa duol. Makita ka adventure na. Tama siya kilong-kilong na. May kayo umus-umus sa kabincho na yung mga bunga doon. Mga dagkong bunga. Makita na ko yun. Kalito. Pero hinog-hinog na kabincho. Bagan dito. What's up ka-adventure? Ako karon dari sa Barangay Lumangog sa lungsod sa Ubay nga nang miyabas ko ka-adventure. Gini nakita ang tayong bayabas kadto makita. What's up ka-adventure? Karon ka-adventure. Nga koy daghang ako ka-adventure. Makita to. Tamis nga kaning bayabas nga Bisaya ka-adventure. At tamis siya nga kuan kaning turo ka bito sa langgam ka-adventure at tamis siya ka-adventure. What's up ka-adventure? Salamat sa pagtanong nyo sa video. Maghinaot ko ng malipayon mo. Ayaw kalimut pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimut ka-adventure pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video ka-adventure. Okay ka-adventure, dengan salamat. God bless. Thank you.